and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. May mo trabaho sa diya pa siya sa serbisyo o tungod din ihitabuhan unsa makaiyag sunod ka buhaton patok nato. Hibaw ba kita? Ha? Mapangandaman ba nato kini Regina? Bullshit! Chief Devon. Damn it! Wa na gyud ko'y hustong nahimo. Ako na lang yung sayop ang tanan! Pa! Ikaw mo'y nakaamong nako, John Gregory Carlson. Ikaw, animal! Kung dili ko makatukot, nga ikaw mo ay makaguba sa tanan kong mga pangandoy. Dili yad! Shit! Kinsang mga salbahisa ang niransak sa tibuok edipisyo ni Bro John. Ug nganong wa kini ibalita. Kung wa ko mamasin pagsusi sa office, di ko maibaw nga mao kini ang nahitabo. Nasayod ba kasi ini? Kung wa pa siya masayod, masultihan ko unta siya pan unsaon. Numero magnaglikay na siya nako. Ug wa na mo ilang higala pa. Nibaw na kasi nausa ko ka miyembro sa Lighters of the World. Maong naglikay na siya nako. Oh, shit! Oh, may nanawag ka. Oh, ang may puot na senador, Madam Regina. Oh, hello, Madam Regina. Unsa na'y update bahin ni John Gregory Carlson, Matt? O kung sa may akong ika-update nimo, Madam. Wow. Shit. Yes. Shit, yun. Kinahanglan mapatay mo na yun ka ng tawhan naman sa labing madaling panahon. Ug ayaw na paabuta na mas una ka pang mamatay kay kaniya. Nasayod ka ba sa imong gipanulti, Madam? Ayaw kong insulto, ha! Kiwa ka pa makailan ako kung kinsa ko kung mo iwas ako! Madam, relax. Kalma lang. Kitang mga sakop sa organisasyon, bisan personally, wa ta magkaatubang ninyong tanan. Pero nagilhanay na ta. Kayong usa sa mga gikinahanglan na mamahimong sakop, mahimong sakop ta sa grupo. Ang pagkatraidor. O kung maatangini, dili ta ang ngayon sa organisasyon. Ayaw na ko padungga pa ni anang argumento ni mo. Ubus ka sa akong kamanduan. Busa ayaw ko og subak-subak ka. Ayaw pagsalig sa imong mga uyuan. Nagkagog ranggo sa organisasyon. Kay ubos gihapon sila sa akong kamanduan. Nga ako naa sa taas na level kay kaninyo. Maong anda mong musunod kung unsay akong isulti o isugo kaninyo. Hmm? Oh, mauman ka ha? Okay, Madam. Unsay buot mong ipabuhat? Animal. Ayaw kong ingna ni anak sa pagtubag, ha? Nautanar ko, Madam. Kung unsay mong ipabuhat. Hilom! Namati ko, Madam. Namati ko. Tagaan ko ikaw kung tulo na lang kaadlaw na mapatay mo si John Carlson. Imo na ka ng problema kung mapakyas ka!
ko, madam, namati nimo. Dugay ka ng gisugo ni ini. Pero wa kaya na himo. Hinungdan, nagyatagan ka na lang namo ni Chief Devon o tulo ka adlaw sa pagbuhat ni ini. Okay, madam. Pero mangutana sa ako. Kung mahimo. Unsa ka na? Kalma lang, madam. Kalma lang, please. Overmodulated na ka sa akong earphone. Ah, shit! Ayaw ko binatain, Mat. Sulti dayog unsay mong pangutana. May kalabutan ka ba sa pagransak sa building o security agency office ni John? Kung may kalabutan. Ngano? Argabyado ka. Kay suod mong higala si John. Madam, Jutay na lang ang pagsalig kanimo sa organisasyon, Matt. Mabawi mo lang ang kinatibuk-an ni ini. Kung mapatay mo na gyud ang suod mong higala nga si John Carlson. Period! Kumpirmado, bro. Namasakop sa organisasyon na upo sa kamanduan ni Senador Regina ang matawang miransak sa imong security agency office ng building. Mga animal. Surprise! May nailhan ka ba kung kinsa kini mga tawhana, bro, Chuck? Sumasad tong insider, yes. O gipuluhan kini sa usa ka giganan o Jared sa kaawal nga colonel sa kapisan. Full police na karoon ng servisyo o nag-alagad sa organisasyon. Mao ba? Asa ka na to siya posible makita? Bro, may magandali. Although, nakukupasalig din mo. Pero kinahanglang ibutang mo kiyon kanunay sa sikot ng dalawang mga liyo. Nasayod ko, bro. Ug salamat. Niara ko kung gusto ka mga iyong tabang. Ang impormasyon ra, bro. Kung asa siya makita ug ang iyang mga sakop na naghimo sa ingon ini sa akong building, mo'y akong patabangan ninyo. Pero ang bahin sa kong pagpaningil nila, gusto kong ako kining pangunayan. Bro, pamati. Sorry nga santaon ko ikaw, bro, Chuck. Musampit ra ko nimo kung magkinahanglan ko. Pero nahigayo na, dili ba? Well, sa gikaingon ko na, dako ko pasalig ni mo. Naibaw ko, kaya ni mo sila. Nagkaila o nasuituli mo. But, kung magka-problema ka, kung maginahanglan ka sa kausa, i-arabi sa trampaho. Daghang salamat, bro, Chuck. Ginoo. Naibaw kong supak sa mong kabubuton kining ako nanunan. Pero kabahin sila sa may paanto sa mga katawan. Buot ko lang silang pailhon sa sayop ng ilang nabuhat. John? Laom na kagabiyon. Nangatog na ta. May mubag mo na kanalunas pag-Duchess. Pasagdi lang sa kutinis kawas. Unsa imong giuna-una? Wa. Ayaw paglimod. Nabasa ko sa imong panakway kung sa imong naoy na. Sa pagransak sa imong building, dili ba? Please, Jess. Una lang pahuway dito. Musunod na lagi ko. Sige na. Okay. Okay. Sige. Pero, sunod ba yung kidayon, ha? Okay, Jess. I love you, John. I love you, Jess. Sige. Paabuta ko ninyo, Jared, o mga kawanan. Paabuta nga kung pagpaningil mga salpay sa mo. Huwag pili ka matog, bro. Wa ko ba tiya katugod, bro? Ug kung kinsa may kinsa siya makatug dayon sa kibuhat sa mga salpay sa kong building. Nanawag ko, kay may kapasalig pa ko rin mo. Naibawa na ako, asa mo po yung kanagyan na Jared. Nagkaniyo ko sa ka-colonel sa kapulisan, bro. Mo ba, bro Chuck? Kun mo, sultihay ko, bro. Asa na ko makita ka ng animal? Asa man, bro? And that's it, everyone. Stay tuned
tuned for the next episodes. Bye!